Hello guys, kanang gikan di ko og gaysano kay maghimo mi og maglain na pud mi og paninda kay nagkanakadyo mga nisuhid sa muhang ice candy. Pero padadon gyapon mi ice candy guys. Maghimo gyapon ko ice candy. So diyan na guys, naka-ready na gatuhang mga gamiton. Di naman nato ipakita di mga brand sa atuhang kita ni engine. So na nasanggi bukawan, ipahumok para ang kuan natay cheese. Ibap. So mag-iba na pud mi og purpose. Kuan kanang among Pablis sa imo. Ore taga-takos na. Hello guys, masung adlaw guys. Di ko karon sa gaysano uslob, so namalit ko og himo og tapioca. Di ko og gaysano kay maghimo mi og maglain na pud mi og paninda kay nagkanakadyo mga nisuhid sa muhang ice candy. Pero padadon gyapon mi ice candy guys. Maghimo gyapon ko ice candy. Kanina kay kuha nakabarato ko sa susudan ni isa. Ibap man na usa. Hindi ako no. Sige, uy. Bira ko no. Kondensada. Kondensada. Ano na? Diya, mani ang ibutang sa mangga. Okay mo miog. Sakto ba nina? Anong kuwang lagi ni? Asa man nag-uban ano? Uban mo rin mo gipalit. Ano lagi ni? So, diyan na guys, naka-ready na gatuhang mga gamiton nila ni engine. So, nasanggi bukawan, ipahumok para ang kuan natay cheese, ibap. So, mag-iba na pud mi og Purpose. kuan kanang among Pablis sa imo. Ayot na ha. Pwede na, nagmumana kay balat. Ayot na. Bana-bana. diya mangga, cheese, cream sada di na. Dili na. Extra ra na in kaso dili tamis kani. Ang ibutang is all purpose nga creamer. Ore taga-takos na. So ano yun sa guys, kahimo nami og mango tapioca. So makita dyan tag pamaagi guys nga nakapamaligya ta. Guys, kahimo mi og tapioca. Kaso na ay tugtog dari guys, kaya kalingawan. Katarang o love. So ako itig-sarado guys, kay itig-sad. Hapon guys, nahimo ko og ice candy, mangga, pero wala ko nagka-video kay. So itong tapioca guys, nakabutang niya sa cup. Pwede na dyan may mudawat o tag 100 pieces, 200. Itong mga mag-birthday. Pwede na dyan ninyo ni pang dessert. Sa birthday ni Kulpuhon guys, sinag-June 23. Ano na yung mga wako ni. Pwede po ko ano, kanang itong Gila. Gelatin nga. Pwede lang sa una natang hihimo nga. Pwede man. Kanang pwede dito mahimog mga daghan pwedeng natong mabaligya, pero sa atong lawas lang di natin makaya. Sobrang daghang buhat. Pero kinangin na dyan ko nga makita ako guys kada adlaw kay
Mukhaon ba sa takadadlaw? So, sa ka black box ako sunod na dito ko no. 25. Ano ba Makaaraw na to. Kuha na ako. Ayaw ko ang rahi oh. Ano? Lubog naman, gol. Maawas na gani. Lubog ang liba. Eh, paano dahil full print kung tapioca? Mango tapioca niya. Ice candy. Kaya naibin, pwede yung nilubog na po niya, naibin dito. Kung suri sa, uy, na. May mga event na rin guys sa mga barangay, pwede na isuri sa barangay niya. Bisa din na isuri guys, pwede na sa online ra, pag-deliver na. Kali po nila oh. Pag itong mga gusto pa mag-start o negosyo, pwede ra dyan eh. Pwede na iputas baso. Baso mo ka itong taklog. Sa ba? May pang-drop na rin mas mga kantin baron. Hindi naman ito pamaaging naman. Ano lang lagi ma? Kulang ang baso. Abot siguro ni 100. At 100 naman na upat ka 25. So, 100 times. Bakit kumagin? A few moments later. Guys, padung na ko na kuida nga chocolate o buko pandan. Kaning tapioca order na ni sa mga maestra. Salamat kadto ko ni Ma'am Rosie Hudar. Salamat sa iyang pag-order na ni tapioca. So madto na ta guys kay init na. Dala daning ang tapioca sa mga maestra ni guys na ris ilahan. Diya napapuining order sa kuan. Hala, kabli man din akong sinina sa gila man ni. So tara guys, umbati ta kay init na pud sa garden. Unsa na po ko magtuwa sa garden. So diri na ko sa eskwelahan. Hi my loves. Nuroy na pud ko my loves. Uy kay kani akong amiga guys si Arlene ka taga Bohol ni. Asa tong napitas Bohol nakalimot mo. Dimyaw. Pista man dito. Wala may igor mi ni ato dito. So diri ko sa mga maestra. Pirma sa. Sabing pirmahan basig na priso ka. Priso. Papriso ta pirma. Live pero mi. Dan kwarta jud sing live. Uy ginuko na tayo college, ginuko. Yeah. Hi na si ma'am una tay college lisod kayo ma'am. Uy natay tapioca day Arlene. Muni among maestra nga utan kayo nga survivor pud ni sa kanang opera. Opera asa to dapita? Galston. Oh lagi kay ako anak pud opera kan buyak. Masama yung gito na. Katos Crystal di ay opera do appendix tang man tuwa. Skin din. Kuan tag gis. Kuan Kaya na naman siya siya. gili buko pandan. Hindi mo ko to isa ka pa. Mga eskwelahan diri guys oh. Ma'am. Humana kag tim. Oo. Ako karon. Kamay ra man ako ang Mas gamay mo 58 ka sa una. akong timbang jud ako pa itong gipicturan 59 nganong 58 ang ilang giswat. 59.8 man Pili to. kuha sa imo. Patra oy. Ay gay mo upat ako duha ra jud 57 imo siyang Ang humana kag timbang karon. Oh, karon pa 55. Ada sa ay murag si Michelle kuno makadaw gani. Michelle, Kay 10 kilos ang kwan. Carmela dai. Wala po kay boss ang Carmelo. Gamay mas Carmela. Basta ang dako ko niya sa tiludi kay si Michelle. Kay murag 10 kilos siya ang nabawas. Ada ako na siya. Pero na ako may sunod. Kay tapioca oh. Ha? Tapioca. Sabi ko na.
na ice cream te. Chocolate o buko pandan. May sampol. Sampul ko no, sampul. Pari ko sa barangay hall. Good morning, my dear. O salay, course na po mo college graduate Oh. ka. Ako, ay, dili ko college graduate. Ay, my sala? love. Ganun naman nang ninampiling mga my loves. Si FD Fonso. Ha? College graduate, ay, under. Undergraduate, college, undergraduate ikaw. Wala ra ko kauman. Uy, Usa high school ra high ko. school ra ka, pero imong anak to May sa pulis. trabaho tong pulis. Wa pa, Trabaho nag-apply na. pa. Wala pa katong manghod. May eskwela pa. First year, second year college. First year college. Pilisis? Ano siya na Katubang, oh, naano ni. Kami tanan na may Unya na, ug na ay stampad kay magtamark man. Kaya, chat lang. Oh, mana? Wala mo di mag-prince mo. Visit a friend. Ay, daghan magkag Hurot na. sampu number daghan. Sa mga suki na ni sila, oh. Kaning amuhang butan nga secretary sa among barangay. Wala jud ko makadaog sa atong sumba. Kay Sila ka daw ninyo. kuan ra akong na timbang patray na kilo. Sila ka daw ninyo. Michelle siguro kay dako kuno sa tilod eh. Banga. 10 kilos ba Ay, yan? namulay man po. Ano, nilig ko siya po. Nga man na siya, oh. Ano kang gitulog ka? Siguro nagdulog-dulog kagabiin, oh. Ito ang dulgan. Wala mo siya. Gidulgan na iwan. Dahil nidulgan ni siya, oh. Yes. Nga, nung ka nangitag kadulog-dulog nga. Bata pa man ka. Ayaw, Jud. Very good, Jud, kay kano. Kay, di na Jud siya mangitag. Ha? Uy, kaysa kay gitalawan niya, guys, oh. Oh, lami ko kayo, ha? How much? 25 na. Pero pag... kaya siya, no? Sarap, guys! Yummy. Kahit na. Please do subscribe my YouTube channel, Olangga TV. Sarap. Ayan. Bitaw na siya channel. Let's go, pa dyan ninyo, liliyan ang yang ulang ga. Kuha ni siya secretary dito sa mga barangay. Diya, kanipod siya. Buutan kay ni siya. Kay, sige ni siya pamalit sa akong mga kuan. Hindi, mapalit dahil buutan. Buutan man, tanang tao, buutan man. Sukli na ko nimo. Ang buon, di buotan. Uy, nga naman in... Kuha man yung ihabwa. Ako nang gisulod diri imong bayad, no? Ako, sinubin, untaan niya namin. Dua. Duha? Right. Sus, giduha dun niya, guys. Salamat kay... Ako, askin di ako at Wala, nabisi magugo ron kay nag-apil lagi ko pananong lagi oy. Pero lami siya kay Grabe. ginagsuri na ko mo kuan man siya. Kaniba. Kubasa na. Hala. Milon? Milon nga, nakita ko sa sipare, di akong gitanong. Ang uban ni ko, manok ito ulo na. Ay kuan na siya kadtong nay milon nga gagmay. Yellow, ay sa tara. Napagod dito yung mga seed nga milon jod. Inani, nakita ako ba? Oh, na ako daghang kay seed nga na. Tagaanta ka. Gi, kagikaka. Wala, nagikag man. Nakoy daghang kay seed kay ag mga on migi nga na amo mang isid niya. Imo tigaw man. Oh, kana sabaw-sabaw diha ko aga. Kaning gahe, gawin niya na. Kay ug madugay na nimo diha masabaw man na. Sabaw kong. Le, Kay ug manuroy ko give me one. buwan. Ano yung nani? One. Pre-premium sa nakadaang sumba. 5,000 man ko no. Deserve po to kang Maricel oy kay loy po kay to siya. Maricel? Michelle. Katong nilig Nili na. dihas barangay. Deserve po to niya kay loy po yung mga anak ko. Ako ganahan man ko basta may makatabang po kung ano yung uban nga. Mga lagi ako ko ikatabang kay mana nang kamot palagi pug kuin tawo ning ubring probinsyana. Probinsya ng kay kanyang kala at bulan na YouTube. Nay kada bulan pero dili mo moabot jud yung bulan jud siya. Usay 2 months man ako makuha kay di man ug di jud na moabot og 100 na. dili moabot siya 100 niya. 0.1 ra nga na dili na ni siya makuha. Sunod bulan matigom pero okay ra kay Hindi kay magtulo ako mo. kanina lang kay murag gahi pa ni siya oh. Arong unya inagubuhan nimo paniud to. Makuha na siya kanang murag sabaw-sabaw na. Kanina lang ba 50 day. Giduha jud ni siya oh. So mo na siya guys kanang
Lami nga lang ang. Lami kay ni siya nga pang dessert tanan. Mo order pug og may mga birthday mo dawat ra kog tag 100 piraso. Uy, salamat kay ninyo mga langga. Thank you very much. Oh, salamat kayo. Tulad ba ni oh, ay hatak na. Wala na yung mga tulad. So salamat kayo. Good morning, Sihal. Kumbati ta Sihal, lagon sa kadiya Sihal. Tagjis na ako'y tapioka. Tilawi mo Sihal. Medyo ka nga so kalami. Bawanti ko na Ay la. Di na nakuha na dubli ang kutsara. Oh. super yummy. Ako sa YouTube dyan. Abot ni sa Amerika. O, tinan mo Mambi. Abot ni sa Amerika o sa Order na. Michigan. Shout out ni sa mga Michigan. Asa nagbita man sa Ambot asa na ka. Ito kay bawal. Wala bitaw dai. bitaw. Shout out lang mo ta ng mga viewers diha sa gawas. Salamat sa inyong paglantaw. Kailan lang nako. Kailan lang ni nakailan man ni may mga viewers na ko diha sa mainit mga konsehal sa mainit pod. Kayo imong tapioka. O lami ko no akong tapioka. Ay, salamat. Ha? Tag 20. Ayaw sa wala. Magkuha ko. Na. Tulog na. Oh, ano ni mangga. Tamis na. Pila ka bukin mo makimatod ko. Saroy. Sige, sige. Magkuha ko. Lami ko no kadyo ang tapioka, guys. Salamat kadyo sa mga namalit. So, daghang kadyo mga ni palit, guys. Hapit na mahurot. So, magkuha pa ko kay napay magpahatid. Deliver ko guys ngay among silingan. Tulo og katong tindira usa. Guys, grabing kainit nagatihang panahon jud karon mao ano sa pakanimong uwan hanggang mga tanom na to guys ang naramang gipang tabunan ja gikan ko dito nag-deliver. Salamat kadto sa mga namalit. So daghan sold jud atihang paninda ron guys kanang salamat kadto sa mga namalit sa kanang karon pa din na namo nagibuhat kanang tapioka kay agahong ice candy guys. Kanang daghan na kadto na ninda ice candy dadto. Kada tindahan na yung pangbutang nga ice box. Pero musuri gihapon ganito kay naamang gihapon ko yung mga suki. So daghan gihapon ko mga suki na nang ice candy. So naagyapon tayo ice candy guys kanang kay napoy mga misis na magpa-deliver na po ka buok. Mo shout out ko diha ay sa Basig magpa-deliver og 20 buok. So naagyapon na tanan natang ice candy diha naka kuan gyapon na kay usahay kani mga trabahante dari guys kada buntag mamalit ko na sila mahurot jud ato ice candy so di na maabutan og semana guys mga tulo ka adlaw mahurot na. So daghan kadtong salamat kanang naka-ideya na paguglain guys kay kinahanglan jud ta maghimog mga sample mga unsay atong pwedeng pagkakitaan kay kanang mo na giingan sa akong boss nga og once na di nimo patok ni usa nimo ka negosyo maghimo na paglain so magsample so hantod ka mo sample kag mga unsay imong mga ipangbuhat ug unsa jud toy mo patok sa imong paninda guys mo mga atong buhaton guys. So kanang dili naman jud na mo patok lang atong ice candy guys nagtinguan na kay ang uban di na mamalit kay bugnaw nga na og tinuwan na iban nga di mamalit kay gipang ubo gipang sipon kay labi na karon guys ubo ang ubo sipon og ubo. Ja, salamat jud ko ni Mambi kay nag-send disay karon og kwarta para itabang ni dyan ni ano Kuya Ajoy kay taman jud siguro mo vlog ni Ate Flor nga si Kuya Ajoy gipa-check up nila gipa-x-ray ni Ate Flor. So nasa gihatag. Salamat jud Mambi kay grabe. Naikog na jud ko nimo Mambi kay grabe jud ka kanang kuan kanang matinabangan jud sa mga kanang gid tagaan ni dya si Kuya og 2,500 dya. Palit pug ko ay mapalit magadto pud miron sa sliding kay naghatag siya kanang pauna kay 17,000 man to guys so among dawnan karon og 10,000. Salamat kadto Mambin ja ag tubig among gipaabot wa pa jud mo kunik. So karon siguro si manaha guys o sulod semana magkunik sila kay busy lagi pud kadto to mga mo kunik sa tubig. So taas na nihang video ay guys taas na ni kanang mulakaw mi karon mo adto mi og kanang mag down mi sa sliding window dya magpadapog ko ni Kuya.
So daghang salamat kadto ninyong tanan guys. Salamat sa inyong mga suporta, salamat sa inyong paglab namo. Always nga naglab si Ruby Provinciana. I love you ninyong tanan guys. Just see you my next video. Amping ug ampo tanan guys. Love you all. Bye.